Uy, Dagol! Hi guys, good morning guys. Hala, init kayong panahon, mga kaya ito. Good morning everyone. Magkuan ko, morning time, mag-lotternet ko. Guys, lami kayo. Limonsito ni guys, dili ni siya sunkist, dili ni siya orange. Limonsito, ingon ani kada ko ang limonsito diri guys. Ihatag ni sako ang igagaw. Ihatag ni Inday Cheryl. Dagko kayang limonsito, gikan daw ni sa sapad. Abi na ko og sunkist or katong kuan ba? Katong orange ba nga green. Limonsito man ko nga. Akong tang abrihan kay mukaon kun siya nga dili man na siya kuante. Dili na orange te, katunang limonsito na siya te, aslom kaayo na, lami na siya, i-juice, boto nga. May anak ko si bananan siya nga palangga, timplahe ko ana ko nga. Kung makahapit kag sentro, palit o kaning honey kay, honey ito ibutang anak sa mga, dili pwede asukar kay mong diabetic. Boto nga. Hulato na kung mabalik man to diri guys, kay magdungan man og kamahaw ato kay. Wala man to na maaw sayo kay ining lakaw kay ang asawa sa iyang boss ihatod niya dito sa airport na pud. Atong Domingo iyang boss ang iyang ihatod sa airport kay ang asawa na pud kay muapas ang asawa sa iyang boss ito sa Manila kay gipaapas sa bana. Uban sa iyang duha ka anak. Mo to gadali-dali kay ang flight sa kuan eroplano ba going to Manila kay sayo mga alas 8, alas 8. Mag-inom ko Lotternet kay may sulod akong tiyan. Bisa matingalan mo guys nga. Di ba ni mo akong gisat gabi guys ha? I-block yapon to kagabi pero hilig magugog block guys. Dayon ako apong mabira nga sa kadagan sa tuang sanina sa akong sanina guys ang mabira na ko perminti kay black gyud kay kana ko mang black sanina raman si babaw gud ang katong mga uban akong sanina nga color na ito si lalo man niya umoto akong birahon mabungkag hilom oy nag-vlog to si puka diya kanta dami kay imnon ang Lotternet pa sa init-init pa. No more. Ay, nausik. Ay, si Inday nanok. And try. Pasulo na to si Inday kay grabe ba kay naman manok to makagubag sira. Na scammer sa dudong gamay dayto nanoktok abi na kog si Inday. Nasa day ko'y basahon guys ha. Taga morning manggod na ko ni basahon. Ay dili day taga morning karon pa taga evening basahon. Ako sa ning basahon guys ha. Gamit tag antipara. Makita raman siya o bisag dili gamit tag antipara. Nalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salmo 21. Ang Diyos atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon. Ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Kaingon sa Ginoo. Ikaw akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkaunungon manalipod o magbantay kanimo dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabihion o sa mga udiyong nga naghadiyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimo mga puka ng usa ka libo diha sa imong kiliran napuno kalibo-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo umang dalangpanan ang Ginoo ang labing halang don nga imong tigpanalipod walay katalagman nga modangat kanimo o walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon.
Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin. Mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala ang Dios nag-ingon. Luwason ko kadtong mahigugma kanamo akanako o panalipdan ko kadtong miilas akong ngalan sa dihang sangpiton ako nila tubagon ko sila maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan luwason ko sila og pasidunggan gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayud sila amen. Panalipod na guys. Karon guys nga daghan na kayod katalagman sa kalibutan nga nahitabo. Na guys. Igo-igo pod guys. Maabot ang time sa kaning giinom na ko nga tambal, maabot sad si banana so magdungan mi kaon ang nangka gabi dali na ko giinit kay dali ba na makuan ang nangka guys no kaning panos mo tong giinit ako gabi pag uli na mo gikan sa kuan gikan sa tuburan kay sayang kaayo no nalagom-lagom na lagi siya naani mo gining nangka mo lagom man jud siya pero at least nainit na dili ra masayang nami na kaayo ni naragas ay. Nami na kayo guys. Ako sang ikuan ang nilabahan guys ha. Ato ang ihalay guys. Akong mga anak guys o nag-andam na guys para sa kaon nila pamahaw. Tura. Ay Mike. Ang isa. Na. Manghalay ta guys. Hi Dudong Gamay. Si Dudong Gamay guys. Ang amo ang ulitaw nga way buot. Ulit nga tao nga way buot. Namang halay tabot kay. Ato ning unahon ni mga kuan kay. Ay, in Jesus name, in Jesus name. Hugaw sa ninang daddy. Ang ato sa ni ikuan kay. I-arrange ra na ako ngayon. Nara guys. Hi te, aman des kuya te. Aw. Aw. Basta mga friendly ta guys, tagahan bitag mga friend na silingan. Ana, mga friendship. Amun seke, kuche. Ari na nato ni pilian ay ato na lang ibaritso kay. Pero mo arin sa ni abot dito guys. Mani akong gilabahan gahapon. Gilabahan ako kay naman akong laba kay matagam ko anang mag-usang nilabahan. Sa man na gipang kaon oy. Mga minit man yung mga unguan niyo so napukan ilang gipang kaon. Hindi, pakakain ng og pills inday. Malimtan na pong kagpain ng og pills inday ha. Hindi, sige but, maghubag ng ilong ni mo diya but. Kaon ni mo ng balay sa kuan diha, lamigas. Kaon yung balay sa lamigas. Iniin man si Butso eh.
Mag-arrange ta sa hinalay, guys. Sana, guys. Tudong na makuha ng cellphone niya. Nakadoy sa ero. Gutom na. Very good ta, guys. Manghalay ta, guys. Taghanlay. Mana? Mag-prepare ko pagkaon sa mga drugin. Saan na di oras? Alas 6 naman day kapin. Ay, mag-prepare na ko nilag pagkaon pamahaw, guys. Kaya sayo, kaya sila na nanihapon gahapon. Mga alas 5 nanihapon ni sila. Kay gipakaon ako sa iyo kay kuan dito man nangadto migtuburan kay kuan sa kong papa mo gahapon, guys, dit anniversary motong gipakaon ako sila sa iyo kay dito mi tuburan kagahapon nagtapok mi dito dit ning hapit mi sa menteryo kay nanagkot mi sa kong papa in tawon among pinalanggang papa ako na ni silang kuan si banana. Ganina ra man kinuntak nimo palangga. Oy, di man ka makuntak. Ano ko nag-vlog. Kuan kaning ako mo kuning gi-off akong cellphone kagahapon ay kagabi, guys, nag-charge ko. Gi-off na ako kay ako ang cellphone sige lang nako giibot ba niya wala na taro kita og charge. Mutong ako ang gi-off. Kay para matarong gid siya og charge. No. Ipatong sana ko ni rice cooker diri kay si kuan si piring na matulog sa matulog dira o sa kuan. Uy, Nuno. Dili mo kat kay mag-prepare ko pagkaon ninyo pamahaw. Magkuan sa daig ko, guys. Maghimo ko sa kuang katong gatas ba, guys, nga ano po ko bagong nakaplagan, guys, nga herbal nag-inom na sad ko kay
Kaning usay lagi guys nga naay mag-inom kanang makahubog nga ilimnon. Unya maibog man ta maglantaw guys. So atong buhaton mag-inom tani para di ta tinta sa ilimnon nga makahubog. Kaning guys. Makakuan sa makahubog nga ilimnon. Makuan tani malikay. Kay hapit na ra ba December, grabing mga inom ana. Inom ta ani sugdan na tunig inom kay para malikay tas mga ilimnong makahubog. Nga di na ta matintal para di na ta kainom. Ang loy-an. Panitan na to ng loy-an. Guys. Ako ni obserbaran. Kung anak ko na adlaw giinom. Ikatulo na mangguroron. Magpalit ko loy-a sa atbang na. May loy-a diha. Sa sentro. Makaadto mi. Sa sentro man ako nigipalit pero gamay ra man gud akong gipalit guys kay madaot ra gihapon wala man gud mi nag-andar og rape. Kay among rape naguba naman na. Wala pa man mi kapalit og bag-o guys kay kulang pa sa budget. Budget natin. Ay, sorry. Kulangon jud siya mo nang wala sa ayo lagi do ulwa kay para dili lagi matumba ni mami kay balo ba imong mami nga. Sige taglakaw-lakaw kay dagan kita trabahoon. Magtunong pud sa tiil. Kiri, ay sa lakaw piring ha kay magkaon na mo. Agoy, ano ko ani daddy. Ayo pa sige pakpak aning kuan. Ano buriyago no kay mo ay. And if forever's not enough. Atong milk. Isa ka. Ato si banana 100% mo kape na pud to pag-abot. Forever's not enough for me to love you. I'll spend another lifetime, baby, if you want me to. There's nothing I can do. Forever's not enough for me to love you so. And dear, forever's not enough for me to love you. I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I can do. Forever's not enough for me to love you so. Prefer na pod ko sa ilang pamahaw, guys. Man gyud ni akong trabaho every morning and evening. Tani hapon nila og pamahaw. Mo'y akong buhaton tagadlaw di ay. Na prepare na pud tani.
Wala pa nagsugod si Bots og sa banha. Unya dabit banha kay na. Concert na po na siya. Maglungag ko dali-dali uy kay. Binla na lang nako daan si banana kay bisan og kuan, maabot na to siya. Para makakaon pa si banana. Ay, baya. Ano? Lamigas nga kuan. Maglungag ko dali-dali kay si banana. Gamay ra man gud ang kuan guys. Uy, ang among rice cooker kay ang katong dako na mga rice cooker wala pa na kuan. Napaayo na ako. Kabalo bi ko mo ayo ato. Ang iyang pisa wa pa man namo na order. Wa ko kay balo unsang pisaha pero ang iyon sa ako ang kaila katudang kuan katong universal daw ang ipaliton kay mas igo ra sa unsa ba. Magkuha sa ko bugas guys, wait lang. Iana na lang guys para makita ko dito. Well, Inday. Dali na, Day. Dali. Wing. Ako na lang gidaghan og lungag guys kay para dala na pud unya panihapon nilang dugi nako kay para di nako maglungag-lungag unya diretso na lang ako sila pagkaon. Ako na ning kislan kay igo-igo maabot si banana. Nanay ni lungag di dungan mig kaon. Pero di pa ni maluto di wa tay mahimo una siya kaon kay mag-work man siya. Ana guys. Ana na to. Guys, ato nang sabuan kay ato nang itak-ang. Kay maayo to amo ang kuan guys, isa ka rice cooker nga dako. Di na ko magdubli-dubli og kanang lungag uy kay kalas kayo kuryente. Nag-budget tas kuryente niya. Ora gyapon magsigig lungag-lungag. Kung mga anak ready na. Ready na sila. Na po cellphone pud tandugonon kaayo ang stand kay na lost thread ng stand. Kung mga anak ko ready na na to, si Rosel to sa Daplin. Hi, Rochelle. Nung agdag ko to day, Rosel, kay nakulang atong rice. Guys. Ay, Inday. Inday.
Pakanin ka og pills day ha. Ipilsa na ako si Inday be. Ay ibutang na lang na ako sa kuan sa pinirito, akong pustog pinirito kay. Kana ba siya wise kayo na siya. Makadungog na siya siyang ambal. Kuan dayon na siya mulingiw. Nasaan na si ano? Muna itong gihimo guys, katong luya, tanglad o gatas, ato sang pabugnawon gamay kay init pa kayo. Uy, pangnaog sa mo dito be, tanaog sa mo dito. Tanaog sa. Tanaog. Kaya magtimpla na kong pagkaon ninyo. Naog. Naog sa. Kaya maglisod ta o magtapok mo diri, maglisod ta og ano ninyong pagkaon. Maglisod ko kay nagtapok man hinoon sila. Dili masigig away, dili. Mas kuti kay ni buhaton ning trabaho nga kanang ginagmay guys. So, para ni pagkaon sa iring o gagmay. Mas bahay pa ning dako kay dali ra kayo ang kaning mga iring. Madugay ko ani sila ha kay gagmay kaayong plato. Timplahan na nakong sudan, gibutangan na nakong sudan. Basta ko mandiraan na. Na guys. Sige nagmiyaw-miyaw. Hulat mo kay makakaon na mo ron. Lang ano man na sibots nga. Wala man gabanha nga. Bana man ta na makadungog na sa iring nga magmiyaw-miyaw. Kana magsugod na siya banha. Wala. Banha na. Miki. Stagol. Tulang guba ka. Uy, ayos na nagkuhaan. Labad. Bad mang bataan. Dari ka. Oh, Jesus Christ. Mayabo na inyong sudan. Gani ni tuyok ra. Dayon, ang Inday na dayon. Sulat dia bot, na po na style mo bot sa. Ngaon na sila guys. Tura sila guys o sas ni ayun tong kahulog cellphone.
Ngaon na sila guys. Si Mickey. Bots, sulat diha, bots. Ngaon na sila. Nagsugod na si boss og concert. Nag-concert na si boss. Ay, si boss, boss. Nona! Minggani guys kay pag merkado na mo kay nakakita da yung kuan. Kaning tamban ba? Gilibot na ko tibuok kuan guys, merkado guys. Nadugay kog nilibot guys kay gikuan pa nako ang kuan. Nam. Hala. Patay. Ara. Nam. Awa. Gawal na si Bots. Wa na. Wahid na si Bots guys, nakahulat guys. Bisag paong naong Bots guys. Ngaon na sila guys, namahaw na. Oh. Tora ang usik kay mukaon guys. Oh, murag bungi mukaon guys. Awa guys, sayang kay itong puniton. Ibalik sa yung plato, limpyo maning lamisa kay kapila na ko ni trapuhan. Inani gini siya mukaon. Hoy, manaka, kwak. Di mag-away ha. Ito. George, wait lang George ha. Nanambok na kong George guys. Oh. Tambok na kay kong George. Gahapon gipainom na po na ako na siyag tambal, vitamins. George! What the ha? Ikaw dudong, dalian na kayo. Mana si Bots oh. Ngilog ra ba ni? Oh, dagan pa man iya ha. George! Wait lang George. Eat karon. Si George guys, hilap na. Di man ni masuko si Bot anaon ni yung plato, maganahan pa na siya. Hukdo na niya. Da. Ay, magbantay ko kay mangilog mangguni si Bots God. Nang bantayan. Nanindog ng mga buhok. No more na kang Dodong. Very good si Dodong gamay. No more na. Makuan lagi ni niya. O, mabirang pag way sulod ang galon. Putang na ko ng pakang diri kay at maning pakang. Na kay para di ihian ang tubig. Ihian magunin nilang tubig guys. Oy, sayang oh. Maihian ba? Yun, libang na po si Rosel gabi sa trapo. Ako na po nilabahan ang trapo.
No more na? Eh, very good. Managkaon si Dodong. Agoy si Daddy. Nag-vlog ko. Nag-vlog ko dati si Panawag diha. Kumbok ko, nindog na rin ba na o? Tilok Dodong guys, tilok guys. Dagan ba kayo na kong gihatag sa iya ha? Ang gitilok yung plato ni Boots. George, wait lang George ha. Eat ka karon George. No more na dong, no more na. Agoy na plato na hulog, kinsa ka na. Kinsa man ang plato na hulog. Agoy kang piring. Ay wala man. So day ka to. Kinsa to nahulog? 1, 2, 3, 4. Kulang dito og isa. Nga, di ara o, gihulog ni Inday Rosel. Kani gyud si Inday Rosel gyud. Nagtabok-tabok man guni siya kaon. Nahulog ang kang tiger nga pagkaon. Puso na to. Ikaw ginakay pagkaon dito man, hidyo ka aning kang tiger. Diktan kung dalungga ni mo ron ha. Sayang king kanon. Nara guys oh, puniton. Kaya sayang. Mahal na baking bugas. Na. Ato na lang yung trapuhan og noog kay. Kuan. Si George, unya pa ito makakaon si George kay naglungag pa kog utro para si George makakaon og daghan guys. Tanawa ra guni akong mga miming guys. Mga kuan kay mga on mga rara kay mga on pati yung pagka kuan sa taon pa ka? Hi, si Rosel. Ay nangabilin ilang kainday. Tapuan akong salog guys kay daghan kaayo og kuan kaning mumho. Mga bungi mga unya ko mga anak ay. Di trapuan matumban ni na mo pilit sa simento maglisod na hinuuntag limpyo. Nawag si banana wala ko gitubag kay nagkuan ko nag-vlog. Anak siguro sa airport. Ingala ko guys ba sa bilangkad ko sa pila ka adlaw guys mga kuan siguro mga 3 days 4 days init kay kong ulo guys sige lang ko pa masabas kong bana sige lang ko pangaway niya guys sa guinungdan kay grabe ka init sa kong ulo sus Nay oh Nay meron pa man ng kanay kay init ko kagabi para hindi masira ba. Kay sayang manggod. Oh. Bigyan kita ha. Ito pa rin lagyan. Okay, ininit ko kagabi mga alas 10 ng gabi. Init ko. Ito na lang lagyan ko nay. Ay ano lang nay. Ngay hindi na mainit kay kagabi pa man 'yon. Mamaya ko na naman initin. 1 kilo ba giluto ko. Oh, magbalik yun kay magkain. Hinatin niya yung asawa ng boss niya sa airport.
Guys. Nangka, guys. Dili ha, dili ha. Ang ilagay ko nito kay Coco Mama kay wala man lubi. Ano po, mama? Ano ba yung sa sachet? Yun din ang inaano ni Ronald. Kaya kung Masarap man siya. oh, pag nag-ano ka ng lubi, Magkalod pa tapos yun kay masarap siya tapos pure na pure ba dalawa nilagay ko. 1 kilo man. Para hindi na maghanap ng lubi. wala pa dyan tao. Yun na nga, hindi pa, baka sa Sabado pa sila mag-busy kasi hindi mo ganay. Sa Sabado, iwan. Ano, pagka may mga Kristo pa dyan sa O baka kay, ang sabi nila sa akin, pag umaga, wala daw sila lahat, gabi daw sila nandyan. Ang maano dyan, mabilin yung may sakit daw, naka-wheelchair. matanda. Tanda. Malay mo, marunong din ano. Siya lang daw mag-isa maiwan dyan. Pag-gabi, nandyan sila lahat. Umaga lang, siya lang mag-isa. Tapos pag Sabado Domingo, nandyan sila lahat, umaga hanggang gabi. May mga, ano siguro yun. Ano yun, dito. Yun na nga, Nay. Oo, Nay. Ay, na guys, ato nang tiwason guys. Uy, nagbilang si Mami. Ingkis man na, ano man na, ha? Ingkis si Dagul guys, naglangi guys. Naglangi ka dong, what happened dong? Igo-igo po guys, maabot si Banana, maluto ng kanon. Dali raman na maluto ang kanon guys, kay dili man na katong aplan. Ang aplan, grabe dugaya, maluto sa aplan. Ay, ang dagul oh. Roger, dugdang kuan ay. Dagulan eh. Mag-general cleaning ko unya dapit kay. Uy, nagbilangkad. Na. Patay. Naka-edit jud ko ani ron. Imbis dili na unta na ko i-edit, diretso na lang unta na ko upload. Nagbilangkad unsa oras? 48. Oh, 43. Imbis diretso na unta na ko upload kasi unta na ko i-edit kay madugay ta mag-edit-edit. Awa ampod siya naklaruan. Ay, ang tutoy na pod, klaro na pod. Ay, Diyos ko Lord, sa kahata padulong. Ang virginity mo gawas. Bukal ng kanon. Ay, igo po, maabot si Banana. Maluto na siya. Ay, ako na akong mga anak. Uy, pero tiyo kayo pagkakuan na, oh. Dad. Mumho diri, mumho dito. Kulay ng mga anak ka ni. Usay guys, kanang kapuyo na bitaw ko guys, kanang mafil na ko kakapoy tungod sa mga liho ko nun, di ari guys. Pagyaw-yaw ko guys, ay surrender. Ang daga na trabaho ba. Niyalay, ko maglihok diri sa balay guys, kay gusto na ko. Humanon tanan ang trabaho, walay ibilin. Humanon tanan kay para. Wala na problema kay total human tanan sa mga trabaho. Limpyo na kayong balay. Nya. Naka-relax na dayon, minaw dig drama. Dili ko minaw drama kasi ikaw ang ay kanang suliran ba mga ingon anak kanang handumanan. Mo na kung paminaw diri sa balay. Samtang manglimpyo ko, kana ako ang paminawon. Nang kini ang akong suliran. O handumanan sa usa ka awit kana guys, muna ko ang anong guys paminawon.
Kwarto na kaya mukat pa na. Oh, ako pa nang. Kung ano ang kwarto, guman ako diri. Scholar. Guys. So guys, ako pa nilimpyuhan di ari guys. Okay na kaya mukat na pud kay nangaon sila diri sa lamisa. Diri natataman guys. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong pag-follow, like and share ug paglantaw sa inyo. Paglantaw niyo sa akong mga vlog guys. Thank you so much sa mga kanang nag-support nako. Thank you kay sa inyong tanan ug amping ta. I love you all. God bless. Giyang ako guys.